Ang Word of God atong mabasahan sa Psalms chapter 34 verse 11 hangtod sa 14. Sa verse 11 nag-ingon, "Dali ngari kamong mga batan-on ug pamatia ako, kay tudluan ko kamo sa pagtahod sa Ginoo." Sa verse 12, "Buot ba kamong magpahimulo sa kinabuhi ug mabuhig dugay ug magmalipayon?" Sa 13, "Likayi ang pagsultig dautan ug ang pagpamakak." Sa 14, "Biyai ang dautan ug buhata ang maayo, paninguhaa ang kalinaw sa tibuok mong kasing-kasing." Akong giawhag ang tanan nga maminaw karon sa Word of God, ilabi na sa akong isig ka mga kabatan-on. Di ba nahinumdum mo sa gisulti ni Jose Rizal nga niingon siya, "Kabataan, pag-asa ng bayan." Mga batan-on, unsaon nato nga mahimo tang paglaom sa atong nasod kun ang Dios dili nato tahoron. Niingon si David, kung gusto tang magpahimulo sa kinabuhi, mabuhig dugay ug magmalipayon, kinahanglang naatay likayan. Ang una natong likayan nato ang pagsultig dautan. Ikaduha, likayan nato ang pagpamakak. Ikatulo, biyaan nato ang dautan ug buhaton ang maayo. Ikaupat, paninguhaon nato ang kalinaw sa tibuok natong kasing-kasing. Buot pasabot nga ang kalipay sa kinabuhi wala di ay sa lulinghayaw or wala sa tuang pagsuroy-suroy. Naa di ay siya sa pagtuman nato sa gisulti sa Ginoo. Timan-i, life is too short. Mubo ra kaayo ang atong kinabuhi. Ganahan lang sa Ginoo nga mapulfill ato ang purpose ug mahimo tang great example sa mosunod pa nga generation. Bisan wala na ta aning kalibutana, mahinumduman ng gihapon nila ang atong maayong binuhatan. Munang ayaw usiki karon imuha nga panahon, buhata ang gipabuhat sa Ginoo.